tour guide. Boss Sagal in the house, yo, we're back again. Karon guys, shout out ko gamay sa sandugo ha, kay nimpalit kog sandugo diha nga sapatos canvas. Grabe guys, very beautiful ha, kay ligon gyud. Actually nimpalit ko diri kay gusto na ho pang work ba, pang work bitaw, pang daily lakaw unsa pa na diha. Akong gisukod gina. Grabe kanindot ang sandugo nga canvas, no? Grabe ligon jud kayo. So karong adlaw guys, kay bao na mo diha, na? Kay bao na mo diha nga naa ko'y meeting. Ngani ka busy ni Jong Boss Agal. Ngani ka busy ang life, ha? Always on the go. Always ready to fire in the hole. Hoy! So karon guys, going tagpanglaw diri kay natay meeting. Mahog ni siya og dinner meeting together the team kay ingon ani man gud ni siya guys kay bao na mo ngani ta ka hardworking nga laki. So nanapot tagkauban diha atong gitagbo. Mo na atong traidor nga amigo. Mo ni si Luis Manzano ng Bohol. Gwapo kay na. So on the way na may diha, ready to fire na may. Natinga ko kay grabe kadagag tao pa doon sa Panglaw. Ha, wadyo ko kay bawag unsay nahitabo aning adlaw nga nung dagag tao ni napulingan pa ko. Nya samtang sige kog drive diha, nakabantay ko sa video nga naay sig kaway-kaway diha ag ako maning traidor nga amigo. Hoy, joke ra ha, ako ng best friend. Ang usa ka best friend amo, busy pud kayo. So karon guys, samtang kapadung mi diha, natinga ko kay naining buto. Ha, naining buto. Mura magitirahan og kanang missile. So karon gadali-dali jud ko na kay naunsa namin taon ning mitingan ni kay mura man hadlok. Pero sige lang, natinga man ko di agad kay pag-abot mo sa sentro diha sa may St. Augustine Church. Grabe ang tao guys, nagtapok. Nagtapok ang mga tao diha. Wa ko'y alamag ug unsay nahitabo kay mo lagi. Wa man ta kabaw ug unsay nahitabo ani. Ha? Kay wa matay alamag kay bao na mo. Na? Usa day kalaki ron, ha? Usa day ganap ron. But Dispiras di ay sa Panglaw, mao di dahag tao. Ikaw jud ba? Gitunong ra jud ang meeting nga dispiras kay aron ditso ra ba? Grabe daghanag tao sa Panglaw guys. Na mga disco diha. Ngani pero atong gyari diri dili disco ha. Atong gyari meeting. So karon ning abot na ta sa base camp. Mo na yung base camp ngani ang feels guys sa base camp kada gabi ha? Mag-open ni karong September pohon na yung mga Korean vloggers diha apil ta syempre. Samtang meeting mi diha na ay sigig samok na mo diha nga kuya ali lang mo kay gihaon na ang baboy. Abi kog unsang babuya? Ha? Abi kog unsang babuya? Kani day nga baboy. Pang! Baboy dilechon, ang sarap talaga. Grabe ang sarap. Wa jud ko kapugong guys. Tanawang kutsilyo kay bisag asa ito nung. Kay di man sila kabaw kung sahon ni pag-slice. Akong kauban na. Mo to ni kaon na siya. Kagumkong kay na. Buhay pasing-pasing ni. Diretso ni kaon. Lamoy-lamoy ni dayon na. Kay di pwede magutman ka kay once in a lifetime rata mo kaog lechon tungod kay nagkontrol ta. Kay ngano man artista man ta. Ha? Artista ta. Di ta pwede mo dako og tiyan. Hoy! So karon guys kani nga meeting na may agenda di nga among gi-meeting para po sa mong future. So karon wa ko kay bawo nga masagulan di po ni kaon nga ingon ani nga pagkakaon na nga naay lechon diha nga gadapa. So napasalamat lang po Mr. Tagbay no kay gitawag mi kamera po ibisita na dapita. So salamat Tagbalay no sa inyong pag-imbitar. Hopefully in town nga magkanunay ni. Hoy ningita ba kanunay? So diha akong traidor nga amigo diha. Lami kay ang kaon diha guys. Di ni ko na siya tig rice pero sige lang. Ha? Till next time guys. I love you all. Wow wow wow.